Tara, bes. Mangampan niya takaron. Besh ni ba? Besh, oh, mang beer na sok. Yes. Mga tambay, oh. Pag nako'y bet nga butante, besh. Ayaw mo kabalaka, bes. Kay ka nang isa ka lalaki di nga bet ninyo. Pohon, ug mudaog tagagawa. Dili lang isa ka lalaki ang atua. Isa ka barangay. Yes, gano'n ba yun? Hey! Mayong buntag. Hi. Ma'am, good morning. Morning, ma'am. Ma'am, burag kailangan kag manicure. Kagawad. Yeah, dili sa mi. Kagawad ha, kagawad. Kung saan mo to sila, sis? Sobraan naman ka mga arte. Plastic lagi kayo. Mama to yung mga batanon diri, managan o kagawad. Agay. Akong bukog. Brad Alba ha. Agay. Brad ha, kagawad. Oh, lagi. Akong bukog. Agay, akong bukog. Pero na ka, Gcash? Gcash? Pimaya na Gcash na, Gcash. Sendon di ka. Code. Basta ha, kagawad ha. Ay kabala ka sendon di ka niya ha. Ano na? Grabe pa naman kagumit eh. Ano na? Bakla, bigod. Day, maodyo na ganahan ni Kagawad Alba ba? Kana mga lalaking bukogon. Di ay ba? Ikaw, Day, what's your bet? Kanang isa kong tao. Pero magtumboy. Umsay tumboy? Ayan ba, Day, wala na yung miyo. Agi na mitay. Usay tatay. Hi, Kagawad ha? Kalimot ha? Okay, ay panulak, Day. Kagawad, sorry kayo na nandagma lang. Malukag, bulok eh. Kagawad ko. Ikat na yun. Madala ko. Nasa di mga kontra oh. Ang dautan ko ni Bek. Animal ng mga kagawad ni, mga silahis man siguro ni. Tara na, Day. Duel mga tumatawan na to. Managan kita to kagawad no. Managan to kagawad. Nawa mo kabalo. Ang pamilya ato nila mga kurakot kay ba? No, kurakot. Na, nangayob ya itong Gcash number sa kuha. Sa kuha, wala mo lagi. Nah, dili guro ka bet ato pre. Na. Way ayo na sa barangay ng inanay. Nyang isa ato nila. Kabalo na mga ayuda sa barangay. Gipangulikta. Unya gibuhat og kanang gipang sari-sari turoy. Nah, animal tong mga tawahan na to. Naway ayo, nanagan pag mga kagawad. Ngano day, kailay juday kay kato nila. Kita na juday ka sa mga kabuang nila. Na, inani na itabuo kasa. Wala ka na Day, ha? Loli mo. Oy, pangilas ka lang dahil. Feeling kapag bida ang saya. Dito tayo. Ano siya? Dayak, ayun no. Awar gud mga tawanan ni oh, mga hugawan kay diri sa baryo. Suki magtuwad-tuwad. Asa pa ko papildi ba yun? Animax ka mahugawan man di ato mga damak. Yati na bantu ka kay bumo tawana. Adi kitang buto ato. Mao gani no. Sa una, kusog kayo magtuwad-tuwad nya karon mudagan ng mga kagawad. Sabi. Something fishy nga libak ay. Hindi kayo natunggan? Kaya lang ako gilibak, nakita ang gilibak. Anima jud kay kang tawhana ka ba? Familiar kay ka. Let's go. Go. Excuse me. Hoy. Unsa na pagi panglibak ang tawahan na diri ah? Dili mo. Ayo dai kay kusog man dai kay mo mangkar sauna. Hindi na Sakpan mo, nagsidong-sidong mo dito sa purok. Dito na sa purok ko kik. Ano niya? Wala mo ebidensya. Dinaw. Gusto ka na magtuwad-tuwad ang dagan ng kagawad. Hoy, Ginoo. Patak ka, ajud ka. Karon, nito kala ko anger issue. Gamitan ng Biar na sok. butak! Ilabay ninyo sa sapa. That's my order. Boys, balik na niya ha. We're gonna have fun today. Kana girls. Ilabay na. Kaya mo na magubas to pangalan. And his name is John C. I believe I can fly.
Waa, oy. Idaot na ko to sila aron ako'y muhumot sa mong barangay ba.